Mamahaw ta kabadi sudan taog nilaw oy nga kalabasa ibutangan og alokbati. Okay. Mamahaw kabadi. Di pa ta mamahaw praise ta. Salamat kay Lord sa grasya karong kabuntangon linaw untang gabusog kong kaayon ni sa kopang lawas. Nintan ni pangayo kanimo. Amen. Okay. Inom sa tagtubig. Mau ko di mau sudan tag nilaw uy kalabasa may lukbati sudan sa pamahaw mau ta kamitan ng kutsara kainit. Manako pamahaw kabadi. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.